من عصيت الله يوما غافلا. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وعليه نتوكل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gingka live tanu nana isa mapembendingan si udin nama pembendingan si gingka mga pagarita no kama masaan tanu si sa gingka ya oras nagyang ko to abituan sa hadithun nuzul si ko kaya pa kang bida-bidaon sa sabot o mga kakatan o mga ulama aya pupa na maraniran na pagkakadigiran so minitaling uma o mga salafus salih miyagintaw si ko qurunul mufaddala na ayran masong kadagiyang kutwa o kitiran o di na nasabutiran akini pantagniran si ko mga hadith o nabitanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabab pro na baanda ayamapya na naidawag tanu si sagiyang kaya pagaritanu si Abu Haytham pagaritan wai lalayon tanu pakailay si ko mga video tanu pembukaan tanu pakapon si sagiyang kaya bitiara sa kawang si Ustad Abu Daylami sa pelikasawan yan rakita no sirkan wagiyan ko to isa asabot o mga ulama tanu si sagiyang kaya bituan sa mas'alatun nuzul matatago si sagiyang ko to hadith ini ngaranan sa hadithun nuzul na nabuanda ayamapya na naipalad tanuro naging kaya oras pagariam ya Ustad Abu Daylami. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa amma ba'd. So langwan bantugan na matatang kadar ko Allah subhanahu wa ta'ala apuna no limu aguso barakah pangaling gagaw pupagatanan yan amalyawanag saan ko buna yun iparat kaya sir kanyan. Makasabab pro na aya mabubuloy alangan sa giyang kaya programa tano iman to mapi oras panitano sikwal apang barakat niya katanwaya lagu siap tanon yan ko pimbarang ang mga balamban lagu mga ragaw lagu mga tiyuba sa giyang kaya masa tano iman to YouTube aya mabubuloy alangan saya na pagaloy na kan so tindago mga ahlul athar o di na so mga ahlul hadith asiran so bituan sa giyang kaya masa sa mga salafi so tindagiran sa giyang kaya hadith nuzul managiyang ko to mialo yung nabi sallallahu alaihi wasallam atiyan na yanzilu rabbuna ila sama'id dunya kulla laylatin hina yabqa thuluthul laylil akhir فيقول من يدعوني فأستجيب له من يسألني فأعطيه من يستغفرني فأغفر له ayaman to si ko sabadun ko basatan wa maranaw na peturun so kadnan tan wa rabbul alamin si ko langit at mampar sa giyang kaya dunia kauman din na kagagawi ko ikatlo bagis ko kagagawi man naging uta kakapita yan sa peteron yan anta penunggano irakan kasembag ndakan rakan yan nagu anta pemanganirakan ka ibagayan nun so panganin yan nagu anta pemanganirakan sarila karila angkos kanyan na sa mga ahlul hadith sirang so piterutan mga salafi sa giyang kaya masa na ayatin dagiran sa giyang kaya hadito Nabi sallallahu alaihi wasallam naging kanan natin na nuzul sa giyang kanan na mialoy na nuzuluhu ta'ala hakiki ayaman nanin na
titudun ayat turun na so Allah subhanahu wa ta'ala. Ayat to pada mga sabab akiatin degiro ng mga salafi sa giyang kaya nuzul saya na hakiki na kagiatiran mana iya so mga dhamir sa giyang kaya hadith na mustatiraya ayat takdirun na so Allah subhanahu wa ta'ala. Yang utak yagiran ni na man yad'uni, yang utak man yas'aluni, au yang utak man yastaghfiruni. Na pala-palatin dhamir mustatir as ipembalingan si ikwallah so ay mahanan yan na baka antapanon. Oway. Allah. Api yang ko tatigiran mana ya ponan yan tunay ni ba yanzil mana yung ta fi'lun mudari' na so fa'il yan na dhamir ayat takdir yan na swallah. Ginan itigo mga salafi wajib berkatanu kaparat yatanu sagiyang kanan na hadith attitude na ayat turun na swallah. Nagu wajib berkatanu pangim benar tanuanan. Nagu wajib berkatanu terun tanu peturun so kadnan tanwa rabbul alamin sangka iya paganay langit at mampar sa dunia ka diskan yan ipapakaran is iko mga orip niyan sa dataro ki aloyo pada hadith aswalla na papakaran is kanyan ko mga orip niyan ko masa gitu so mas minay haji so mga orip niyan mana saging utayaw mu arafah na yuto so masa pembentukan wallah so mga orip niyan si iko mga malaikat. Ama ustad daging to hadis so ama na so Allah na pagpakaran si mga orip sa yaum arafah. Ini berbidiran itu sama tu Yang kaya hadis. Hadis so. Oh, ini berbidiran. Ini berbidiran. Gitu ba ustad? Sumpatan na no. Na tigiran mana yaginan na يتبين لكل إنسان قرأ هذا الحديث أن المراد بالنزول هنا نزول الله نفسه ولا نحتاج أن نقول بذاته ayamana ulalag na miya payagatiran manai ko omani manusia amia beti ayan ang kaya hadith amata-mata na sopa kamumuradan saging kaya nuzul saya na nuzulullahi nafsuhu ayat na turun na so Allah subhanahu wa ta'ala. Sa dita no kailangan ibatan na penterwa ayat turun na so dhatu Allah subhanahu wa ta'ala. Na mampan mo ito mga guru na adna susabad ko mga ulama na Peter Iran na kana ka ayat turun na so dhatu Allah. Yuti sa sabab susabad ko mga tao na adna mitindigurun sa tira na giyang kanan nuzulsan na aya pagpakaturo na so amrullah alladhi yanzilu amrullah yang utos tada mga tao amitindig sa nuzul bidatihi na si ito maapod si sa gimo pa kurusin madhab salafiyo diga sorang ayan to pa ohay sorang ayan to na simbagira na pamana ayaw ko na turun sa giyang kanan na hadith na sokon so sugun wallah so masasabad ko mga ulama na Peter Iran ayap turun na so limu wallah. So sabad ko mga ulama na ayap Peter Iran na kena ka ayap turun na so malaikat apad ko mga malaikat Allah subhanahu wa ta'ala. Tigo mga ahlul athar, mga ahlul hadith, mana sa mga salafi atira na hada batil. Ay mana lagi na dinan ribatan na mala. Fa inna nuzula amrullahi daiman wa abada. Kagi ayat sabapiran ayat kateron sa batil na sokon so kapturo no suguan wala o di na away na tatap dayon sa dayon kenapa niya tatendua sa ayabu kapapakaturo na niyan ko suguan niyan na si ko ikatlo bagi si ko kagagawi tapi atikan daw na pakaturo away sabab sa Peter panwala yudabbirul amra minas samai ilal ardi thumma ya'ruju ilahi ano pa na Peter era sa surat da sajadah ika-5 ayatan ayaman ang takatiro wala na kanyan itetakadir ko suguan pun si iko langit pepekatanan pagwit si iko lupa orian yan na ipupumanik ra kanyan yung utop man nakatiro iranon sa sukon so nuzulsan na ya pepekatoron no Allah na so limo yan sa giyang kaya dunia ko ikatlo bagi si iko kagagawi na tira na upama kagina ni maanan yan na upama na ibu kapapakaturo na wala si ko limo yan na si ko ikatlo bagi si ko kagagawi
Gitu pakai sa mga ahlul athar. Pamatigira na sulimu wala na ebu kapapakaturunan neno na si eko ekatlo bagi si ko kagagawi. Obadis wala na pitero yan na tigena wa ma bikum min ni'matin famin Allah. So lang wano kamapian yun na puno to si wala. Mana so lang na maadro katano lagi da nga kapapakailetan no kapapakanagtano. So panantamantan lang na kamapian tano na palapalayanan puun sa limu wallahu subhanahu wa ta'ala. Wahya min athari rahmatihi agin na palapalid na ng mga rarad o limu wallahu subhanahu wa ta'ala. Wahya tatra kulla waqt ay manan na so limu wala na din di makatundog-tundog si iko mandunuras. Nabo mapapanto si Awal. Naba mapapanto. Nagyutin ismagiran. Naguupa matira nga ginan ikapapakaturo na wala si iko limu yan na anto na igunan niyan rakatano. Amay ka ibu kapakaturo na wala ko limu yan na si iko ikatlo bagi si iko kagagawi asin yan bupunta tama na sa giyang kaya paganay lang sa giyang tumapa sa dunia riguro. Ikatlo natigira na opman ay ipmanasan na so tinugu mitero sa tigiran ay papakaturo na so malaikat tapad ko mga malaikat wala nagina nadira natin kinakala. O papakaturo na naso malaikat tapad ko mga malaikat wala. Na oriyan niya natiro niya naman yad'uni fa astajibala. Wala natiro no malaikat pakatanaan wala sa ging langit at tamang sa dunia tin man ay man yad'uni fa astajibala. Nadira na di na tira kinakala. Mustahil butiro malaika askanyan ni Kadnan. Kagia adnami apnami aloya pada hadith tigin man aya may aloya Abu Hurairah tina inna Allah yumhilu hatta idha mada syatrul laylil awal amara munadiyan fayunadi anna rabbakum yaqulu hal min da'in fa astajibalah hal min sa'ilin fa u'tiyah wa hal min mustaghfirin fa aghfiralah. Ay mana na ini bagri na sa giyang kaya hadith ay naluitano sugun walang ko to pakapunan nalon sa ipunan nalon yan. At tigin man ay anna rabbakum yaqul mata na sukad na niyo napturo niya nantay pemani ka sa ibugero sa pangni niya nantay pemani sa rela ka rela nang kanina tigwala ay man niya na ayam itero na sumadaikat sa pitero yan na mata na sukad na niyo sama no to na inibagiri na sa yung tahadit ari mga guro na tigiran na diyanan ke kenakal diyanan terimaan o ba ayamaananan naging kanan na hindi pamanan o sabad si ko mga ulama saya ko na pangin benar o mga ahlul athar mga ahlul hadith mana sa mga salafi naging kaya hadith saya amyalo yung Nabi sallallahu alaihi wasallam na ithbat kanyan saya dinap turun na su Allah subhanahu wa ta'ala sudun su ginawan yan sabab sa giyang kanan ang mga katero na tahrifun batil yubtiluhul hadith ay mananin na mialin so maan ang kanan hadith akibinasan ng kaya tituan na sa ngay hadith ito sabab so pada mga osana ya nananapamakin ng tanubusag yung kaya mga guru tano piyakan udang na kaya ay katitimblan dyan na guru naging na suma salafiya na suma salafiya na ayad na pipikidiran na piturun na sunso Allah gitu ya mana ang ito nuzul haki ama na swalla naskanya niptur na ba napsugunya pan pamatigin naskanya ni piyaka toron gitu ni ko ni piyakan udang ng kaya microphone sa giyang kaya tumano balasan wallahu subhanahu wa ta'ala ang kaya pagaritan no si Ustad Abu Dailami si sagyang ko to kinilangyan kita no sabut ini sabut o mga kakatan o mga ulama ikalimusiran wallahu subhanahu wa ta'ala kalangulang waniran din si sagyang ko to hadithun nuzul inaloy unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nabaanda ayamapya na ayap man na pamamakinagintano nagyang kaya pagaritan no si Ustad Abu Haytham sa palikasawan yan kita numambu so pada asabot amim babal agi ang kutwa inusayer katano yung Ustad Abu Dailami sa baanda ayamapya na idawag tanuro nagyang kai adalag nusora Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd
balasan wallah yang kaya mga pagariakan, mga guru tanu. Si ko mia payagiran rano. Sangka ia bitera tanu iman tu. Mia loyal kita no kaya guru tanu ay ini ditanu di mbasisa na hadis pepegusain tanu sa taman ke tanuron. Ko kapa bebo mi sabut ama pagarinio. Nagiang ko tua mia alui mia turu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kaya haditha pagalintano udina pegusaintan iman to na mia muttafaq sa mga ulama lagi so mga ulama si isiran maapot ko mga ahlul hadith udina so mga mutakallimin o so mga ulama sa hadith na muttafaq siran sa giyang kaya hadith na sahih. Inun tabuso sabad si kung mga Mu'tazila, aguso sabad si kung mga Khawarij na siyo pagiran ng kaya hadith dairan na itong sabad mabagir. Okay na da di Gimana hadis? Mas mo yung hadis na siyo pagiran na siyo mi albi ko Sahih Bukhari o Sahih Muslim. Hamana niyan na madhannatul sahih aging kana na si papung ano matago si ko Sahih Bukhari o Sahih Muslim. So isaw no to. Giyang miyalo yang kaya gurutan no so mga ulama, mga ahlul ilm mamampo na isa sabut mga lokstan no mga kakatan no mga ulama ini po din si ko miyang una masana taman din sa giyang kaya masa taniman to na ubadin na pagile ko dilan diga pagus sa giyang kaya hadith na kedulumpok siran si ko kaptef sirairan sa giyang kay miyatiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanzilu rabbuna yang utwa nuzul ro yang utwa kapturun na miya dulumpok sila nun sa aya pagane lumpokan na miya alo yung mga ulama nagyang utam miya pagir kita no aging kaya gurutan no aya din na apturun na sudin so Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang utake alo yon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanzilu rabbuna. Ikadua katero o sabad ko mga mampo na isasabot si isiran man bumitutumpok si kumadhab asaira agumama maturidiya natigiran na giyang kana natigiran man na kiyatirwaon wallah sa yanzilu rabbuna na majaziya na natigiran man na ay ba di ko na dua hakiki ako majaziyan na tiran kagi mustahil tiran si ko Allah yang utwa katutugulin sa puun sa darpa na sung sa isa darpa sa lagi pamana di tiran ke pakayo bas wala na may abay si ko mga kaadnian kas wala na da sagi inda yan da lagi din di ka pakai si ko Allah bon tanto agi yang butuh harakat ay mana niyan na dairan itong sa bagian ko to ahadith na sunsul zahirian na begitu din ipmanon sabab sa giyang utwa kip kawan niran sang utwa o bamina sabsi ko Allah giyang utwa tanakul haraka giyang utwa kwan sanggila iran pa ma sa tira na ginan na ma'ruf din na si ko katiro mga Arab agiyang kana lagi din na uslub katiro kasi mismo tiran si ko Quran na may aliro na giyang utwa katiro wallah Gunya mako maso mga wataw Nabiullah Yusuf sigwa mayran ami diran maapad supagariran salaw ko Yusuf kasupagari Yusuf ay sao ami nibagyan sa Misir ingida Misir minibagiran ro na tigiran na kaya kuniran naging utaka para teo mayran na tigiran na wasalil qarya ay manan yan na isiingka apa mo si literal meaning yan na isiingka aging kai inged odina barangay. So mga ulama natigiran na ayat tigiran man ay tetakdiran ro pipikiran ro na isiing kaso mga tao sa giyang kaya karya unta inged pina barangay ay kapa pagisin kay mga ator odina mga kuan ay na pamana ma'ruf na natira si kung lugar Arabi adna pembetuan sa hadful mudaf wa iqamul mudaf ilaihi maqamahu pamana yung uta mudaf yung uta inidafa nun na
ku anonoto na ayabu kelam benagi yang utwa mudaf ilaihi salagi dengan ta keterono wasalil qaryah na ay mana utwa tigiran na kena be mustahil aya pipikiran mambu sagi yang utwa keterono Allah aya keterono Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa yanzilu rabbuna na ad mambu atiran mana iya mudaf wa mahdhuf aya pipikiran na kepakai tirana yanzilu malaku rabbina udina yanzilu tanzilu rahmatu rabbina udina yanzilu amru rabbina na ginan na mieterona no mga ulama lagi daw miapano tulo Habib tigin so Imam Malik na mietero yana giyang kanan nuzul sanna ginan so kapturun o malaika wallah o dina yung talimo dina yung tawang yung tapiang aluitan oy so aya sabab unta tigtan no kagi miya kasugu si ko mga ulama sa kiya tawilairan sa giyang kana nakatiro Rasul sallallahu alaihi wasallam nagyang utwa kapelaguiran sa ubayran pisaginde sukad nan tan rabbul alamin si ko mga makhloko si ko mga kadni kapsutiran si ko sifat wallah si ko yung tamyang aloy ang mga sifat yan agu mga galbek yan mga faal yan nabumarata oy pamawa na pelawi siran sa kalui-lui sa lagi nagyang uta pelawi yung mga ulama mitindig sa giyang ko to tiran manaya katiro wallah na gitu din so Allah peturun okay din na laisa kamithlihi shay laisa kanuzulihi shay nuzul shay fama wana so yung uta ko na para okit nila sa yung uta kaida mi aloy sa Quran laisa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul alim wa huwa as-sami'ul basir amana niyan na yung uta kapturu na tiran no kadnan tanong na kana ba lagi du kapturu no kad piya sumakad na biya bidi sa katoron mida tiran jawab turu no kap mebo uran so kap mebo mayaw kap mebo taw kap tawa miya lalu sa Quran wa anzalna al-hadid wa yung uta kaptur midi to tirana dita no kapay saginde sukad nan tano tigu mga ulama sa betano saginde si ko mga kaan pero ka pala uruna ay di naman mo tama kakatano mga ulama pimana nila sa hakiki na ayam mo penanggilan nila na mubiran mapakada yung mo to oy ay mo paman penanggilan niran mambu agi yung utwa bayran na matira na matati lagi yung utwa nas amialoy sa tira na tira na amirruha kama jaat ay man ay mo ni atiran na mapia mo oy ugi da tigiran na isa saratiran na di yun pagiseno anto na yokit anto na kuan ada mataw oy na namundutan no sagi kay kadua tinigatan di pagusen niya aloy o Baydawi rahimahullah isa ni si ko mga a'immatu syafi'iyya min al-mutakallimin atikina lamma qamatil qawati' ala istihalatil jismiyya wat tahayyuz امتنع حينئذ النزول على معناه الانتقال من مكان إلى مكان أو إلى مكان أخفض منه أمانا أن kagi tigu Imam Baydawi miya kang guna na uso mga adilla qat'iyah sa mustahil na tigiran ubas wala na ubatan ron sa ubatan sa gindan sa lagi datingin man yung bulawasan ditutulin si ko mga min makan ila makan akhfad pamana pu ni berat sagyang uta puro si ko ars puro anu arsa tigiran mana igi nagiso ka penangilera sa biran wana kisaginda apu sa puro na sung sa ke wanya na uta kadna ni tigiran mana na ke sung sa sama dunia sagyang ay langit sa tumang parsalopa na gitu tiran ni dimi diran to peron sa ginaweran ko kalkiran mambu sa ubayran ke kisaginda so kadnan tan rabbul alamin belasan wallah so mga ulama tano pala siran din kalimu wallah tanto siran namya naguntaman si ko panaguntaman oy istihadiran
Siku andu mana ya ika pilu beira ko Katono kasuteran ko kadnan tanu Rabbul Alamin. Oy, di patut tiba lagi berat nasi kama yang ikan nasi ko sa bola tidig na tik giangan na mga ulama sa napala pala na nip kagud lagi etiniran na kon. Ako na turun na malaika udi na nganisat. Aya patut terkana kabubayan ka sa mga ulama miyaman naguntaman. Antunay ini babidiran sa giyang utwa kaya ta'wileran sa utwa katiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kana emi pemana ini yung kaya ta'wileran na emi sugutamnya pemana nga hadis nga katiru an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla lailatin ila as-sama'i ad-dunya hina yabqa thuluthul lailil akhir fayaqul man yad'uni fa astajib lah wa man yas'aluni fa u'tiyah man yastaghfiruni fa aghfir lah. Nah taruh ini pemana iranon yang uta ikadu tindig na tira na wah me suguta maranonian na bepekat turun atiran mana ori na yanzilu malaku rabbuna atiran na peturun naso malaikatu kadnan tetakdirun na tira nagyang utamalak kulla layla uman kagagawi ilas sama dunia si iko kalangitan sanggaya tumampar sa lupa hina yabqa amayatiran ka amayati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka aya bulan besi iko kagagawi naso ikatlo bagi amore muri ikatlo bagi siku pawana kepita ibarat nama alas 2 alas 3 sama sa kasbang fajr fayaqul na ay tero na tiran man ay yung utama laika yung tapitiriran na kuan man yad'uni pamana ay pipigiran sayo pamana pitiro pa mo ka pitiro Allah man yad'uni idataro ko na ipinanawag yung utama laika tang utakatiro Allah man yad'uni fa astajib lah pamana kanani sumpay ro ay sumpay yung utama laika sigo mga tao udi na sisag yung sangaya kuan ipinanawag ng uto atingina man yad'u Allah man yad'uni fa astajib lah man yas'aluni fa u'tiyah man yastaghfiruni fa aghfir lah ona antay tepenairano ata tarimano no Allah pamagyong tuawan odi mamang ni sarila mamang ni sa nganisa ni pengninian tubat mamang ni salimu na emgiron ay manan yan na sebagai guru so mga salihin mga salihun na mga tao, mga pipia mga tao. Si kukipupantag nilang ko khitab o syara na girap kendigiran na pupakawya tuyat kiran nagupupakapya ginawiran kagi tigiran na sebut niran nagi yung taawi na iya message si mga tao agi yang kana na oras na api anday kurik sa yung to inaloita agi yung tay nalingagi tinugo mga ulama o salaf agusugi nga pagilwintan na tinugo mga ulama ul asyairah apa anday kurik sana ayad na api-pura message na paan naman na maring kay sagi yung kota oras na mapadgasi ko di susakoyaan oy mapadgaw pumangni ko Allah sarila mapadgaw pumangni ko Allah sa lemu mapadgasi ko mga tawa pupangninirang ko Allah so mga kailangan niran gia na inaluitan no na inibabidiran no na gyang utamya panutul si ko sunanul kubra arko nasai si ko kitab amalul yawmi wal layla miyakatitian natigan ko Abi Hurairah aguso Abi Sa'idin al-Khudri apitiriran radhiyallahu anhu apitiriran pitiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innallaha yumhilu hatta yamdi shatrul laylil awwal thumma ya'muru munadiyan yunadi fayaqul hal min da'in yustajabu lahu hal min mustaghfirin yughfaru lah hal min sa'ilin yu'ta. Ini babidiraw nagyang kaya mialoy sigo kitabu nasai miya titian ko Abu Hurairah gusto Abu Sa'idin al-Khudri yena so isna nagyang kaya hadith na sahih Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
mata ana ti Rasul sallallahu alaihi wasallam aswallah na yumhilu hatta yamdi syatr al-lail al-awwal. Ay mana niyan na so ori panian na o maribet o di na manggil bag sa kadusta no na telik no to wala sa taman na tigi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa mapopos so paganay asa bagi seko kagagawi. Wah, pa nang tanis full lail paganay na mapopos to na o din tubat so wana aro gito nga isura to. Thumma oriano to atigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'muru munadiyan yunadi fayaqul oriano to na sumugu su Allah sa penanawag iba malaikaw pa ma yunadi ay penanawag yan fayaqul hal min da'in yustajabu lah ba na ataw pemangni ka tarima nun hal min mustaghfirin yughfaru lah ba na atawa pemangni sarila pembalingan si ko Allah tu betanya sumiyang gelbe kay nakakaribatan ka irilaon Sa mana to Ustad na aya pun na lalo na sumalaika. Wah, sagi kaya hadis. Ini babidiran sagi yang utua takwiliran sa utua yanzilu rabbuna tabaraka wa taala. Sa ini pemanairan na anatira na mudhaf ro mahdhuf pikir nonna yanzilu malaku rabbina yuti koneran. Oh. Aya wajud dalala sagi kaya hadis na yang utua kaya alu yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa thumma ya'muru munadiyan yunadi. Ay mana niyan na kena betigiran mana isu Allah ka susyugu iyan na aya pepen na nawag sa tiro niya nagyong ta miyaluitan ko kagi. Miya panutul o Abu Bakr bin Furak tigin so tigin man ay susabad ko mga masyayikh ay pipikir na siya na so mga ulama ul hadith mga shaykhirano na biar isa niran kami agi yung katiru o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanzilu rabbuna na biar isa niran na tigin sa depan. So ayat tigiran na amiyap mana niyan na yunzilu rabbuna. Yung tayo yunzilu na pungko anzala. Inzal. Pamana so Allah na pupakaturun sa kaniyan. Wala na pupakaturun niyan. Yunzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala. Ini bibidira mana ya sagi yung uta. Pia katurun. Wah. Yuti mamang. So sagi yung uta hadith amiyawaran si iku nasai. Oh. Wah. Ini bibidira no nanan. Ini babidiran naging kaya ayatiran na ini berison usabad ko mga ulama rarautan nami akaturo ni Abu Bakar bin Furak na ini berisiran natin manay na depan kena betiran di atas lagi itu itigu Imam Qurtubi wa bihadza yartafi'ul iskal inatin manay kakede aging kaya iskal upama waya aya matan tu na aya berisian na depan mga bangsami yung kaya kapag riniagitan si ina yung ito kabasatan no aya antap si ina kasabutan tano kena uba yung kana nama yung kaya mga ulama mitindig si ko api yang desangan na dua inaluitan no na besiran di matag udi na ba aya dina pinggil bagiran na kadedegan ka aya tituna giyang kana na dua na benar sa dua paitawa o kita niran na isa atapian. Isa aya ka ata ganiran guru na yung utatiru wala laisa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Ay mana niyan na pupsuti niran so Allah sada abanian saginda udina abanian lagi. Ayah perkara taun na sumanga tawa ay mana niyan na mbetian niyan siran sa limap ya. Dan na mo tuwa de mga sabutian ibarat si ko ay mana niya turun ta si ko basara bu. Si ko mga hadis, si ko mga kitab, mga ulama na gitu. Perkarataan niyan siya.
Na oi, paman na mimbelo yang gibu mismo nga masalah tan di pamagusay ni manto na mimbelo ya title adi pepawalaan. Adi dinan atimnya makalalaw laman ha di sila na mapubunar na pan ma oi. Pan ma pembenar mataga apaloy di na kwan. Mia Ibu mia BTN na subusu tiar juma ngaru ini pustaka. oi. Mas saya na di maaf sinabuta. Kaya tayangad mabumo tayo ni posto pagari kuan ka, idol ka o. Ay man dapat pagari tiya mo to mga lama naging ta mga Apke pa ada menap kisah apa ya asana ilen na adap ke to na mga to diram di pamaninta so mga ulama sabab sayang oi berat na aya kia rami na panarimayan lagi yang utua isa sagi yang utua dua inaluitan nana sui kadua dia yang tarima na dia di pamaninta so mga ulama on subhanallah oi ana pandutan mga oras sang ya gurutan balasan wallahu subhanahu wa ta'ala giyan kaya gurutano si sagi mga gurutano si sagi ang utak kayo sa nun isa sebut na nuro mga pagariami pupamamakin negeri kami si sagi ang kaya oras na so mga pagaritan wa mga ulama pagunod si iku madhabus salafiyya na aya ni atiran si sagi ang kuto at tindigiran sang kuto hadith ari ustad na namapya nagu suwalla na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na so inusahin yan so pitiro yan na samaan niyan na imbagayron sa diiran puperon ko ginawairan ibairan di parati agi ang kuto anas unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sababan makinang laniran agi ang kuto mga ibtawilon sa kamo tumabuas sa mga ulama apagunod si iku madhabul asy'ariyah wal maturidiyah na naaya mambuan yatiran agi ang kuto kapsuteran si iku Allah subhanahu wa ta'ala sa diran misagindas wallahu subhanahu wa ta'ala si iku mga kaadnian miyati mo sulalag sa giyang kaya makambabala na mapiyaso ni atiran aya pupanamaraneran na diran masopak agiyang kuto ini sa parwallahu subhanahu wa ta'ala ari ustad mi alo yung agiyang kuto kagiya pianisigidan ka kadaklan ko mga bangsatan si sa agiyang kaya Facebook na pupakarabong agiyang kaya bitiara sa apya siran natatarimaan niran ada kasangkapan niran ipamang pediran si iku di sidi ka pagistorya na uway na mampen giyuto atatarimaan niran uto na nasirampan ni mapasang ikapupaawing si iku mga kakairan ng mga ulama. Sirampan, siran ni peket, si ikiran peket o nagiyang ko to pamaninta. Si ikiran peket o nagiyang ko to penggelebak niya nagiyang ko to agalebak. Pemukag, asar buka kaburingan niya nagiyang ko to ulama. Piyakatan na tanong agiyang kaya mga katanong agiyang kaya dua timan amadhab na sa din sa pagunod siya na ayap pupanamaraneran na masutiran sa wallahu subhanahu wa ta'ala. Ilan man mga pagriami isa wasyat tanong siya si kuda tanong katransparency sa agiyang kaya pagaritano ko pagusin niyan na nagiyang ko to akatiro mga Arab imbagayakan rano la tahsaban anna bisyari mithlana satasiru din katengkapan ibagi initu ang kaabumbul na nabaka kita pirkamid falid dajajati rishun lakinnaha la tatiru oway baka pagunot sa gengem yung mga puro-puri kalayog baka mamupumuloy agila falid dajajati rishun lakinnaha la tatiru sumano ka na adna bumbulian ugid na di pa kalayog anto na isibutan ro ang ngangon si sagiyang ko to syar kana baka giyap pakabatiya ka sa kitab malagid ub kabatiya ka na adna barisyan ugid na da barisyan na nabanga kagagagiyang ko to kaya sampayan ko mga ulama si sagiyong ko tadiran di kasinab si iku mga nusus mapapadalam si iku mga Quran mapapadalam si iku Quran nagu si iku mga ahadithu Nabi sallallahu alaihi wasallam ko kapumbato ni ranon sa mga hukuman sa tunudon si ina kanaba aya pagilmuon kanaba bu aya kasangka panailmo aku ka na makaswa ka sa bahasa Arab kaupa maka ginan imasala sa ramatagur ka sa luga Arabiya na kagagangad na diritso na ka sa Quran na gusto hadith na namiyari ba to ka kaapiya so sibawayhi na upama ka diritso niya na pamaana niya sa Quran na gusto hadith sa diniyan din unutan so ini tafsiron o mga mufassirin nagu ini pamaana ng mga muhaddithin na sabon-sabonar aso sibawayhi na kididagpan
amay ka dinian unutan udina dinian kadegen nagiyan ko to ini kidiyon o mga mufassirin asiran imutakhasis si ko kapmaanay ko Quran muhaddithin siran imutakhasis ko kapumbato ni sa mga hukuman si ko mga mialoy si ko mga hadith giutis Kebetulan Ustaz mo to sangat tahu ko na yan dito una pumantak niya sa Quran. nana Ramadan mo to. Na tigyo una yagot ko sa uta sa Quran na uta polo minta iba di marajak na. Na Ramadan na kumyan. Ikuno mga pineno kan ora kana. Tigana ni subban wal ako dalo. oh kagi ay buka taon niya nagiyon ko tamaanan niya oh Hindi wa. gitu tangkad din tano sa ginawa tano kana ba kagi amya kaswa tanong basa Arab na psi tano dumang buko sa apo mga ulama ay na ay geda kaon si sagiyan ko to did na katon niya na basa Arab kadua na nabapya suki surat niya kung ngaran yan na di niya ko tanor kay gira ni surat yan na lagi du pumibid na mga kawat na nasa kaniyang panimya kapasapasang kapamaawing si ko mga kakatanwa mga ulama malagi du mga kakatanwa mga ulama kalimusiran wallah si ko maapad ko mga salafiyya udi na si ko mga asy'ira kalimusiran wallahu subhanahu wa ta'ala sabab pro na naidawaga kan nagiyang kaya dalag no swara si sagiyang kaya pagaritan no si Abu Asif isumpen yan ra mabuagi ang kuto message yan pagariami ya Ustad Abu Asif. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakal hamd katsira kama tun'am katsira. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balasangan wallah yang mga pagaritan o yang pagaritan si Abu Sajid o si Abu Haitham yang pagaritan si Abu Dailami sagi nga panagutan maniran lang-ulang kanud na mga bangsa miya di mo makinig si sagi kaya oras isari mga guru mapapansin tano sang oras iman to na sumanga si iko kapugusaya o mga tawa pugunot si sagyang kaya dua madhab. Oh. Ibaratnya no pamana so mga tawa pugunot si sagyang mga salafiyya gusto mga tawa pugunot si ko madhab asy'ira. Na si ko kapugusaya no mga tao na aya kaya tamanan si sagyang kutuwa madakla tao. Mga falwira mga sa kwani pamana kurang kira nang utwa sabut si sagyang ayawan. Mga awa. Oh, mga awa matigiran. Na biran din na amanan niya na inikerangan so kapturun wallah. Biran din ipanulad. Oh, ini piyamimikiran irambut na giyungotwa. Amanan niya na kapturun Allah. Gitip kesabupan ay girawan na pengailay tanong sa Facebook girawan na berang-berangan na penulad dira na ako di na tiran na mga subhanallah mga last time lagi duto So din ba ako kan ibarat abas ha. Yan pa ira Beran ni pa so Allah. Ang yason so Allah. Laman Sunuaim bin Muhammad apa dia ko mga Syekh o Imam Bukhari. Oh. Sekarang na si imiyatay ko 228 si sagi nga hijri. Mana niya na rumi ut kanian si ko Qurun al-Mufaddala. Agi so Qurun al-Mufaddala nagina so tama ko ika 300 si ko hijri. Gyuti rajih. Gyuti sibunjang uta atir Rasul sallallahu alaihi wasallam khairul quruni qarni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum. So mana 300 na makasusulun lagi yang kaya siya ginawa. Tigyan aya kailangan si ulang-ulang wano mga mu'min. Sulang-ulang wano mu'min no. Aya kailangan nun na kaparati niya kulang-ulang wana ini rupang wallah si sa ginawa niya. Wa yatruku tafakkur fir rabb na itaga kaya naging uto din yan kapamimikiran na si iko si iko zato Allah bunga di pamimikiran na kadi nga butuh kagaga di mo proud na akala ka kasuk pa kagaga kagaga uripan nak na begitu suka pa kagaga mana so otak o manusia piada lemun wallah limitado limitado isa pa namin bin sa mga ulama na tigira naging hadis na mursal. Ibaratay siya kaya Alauddin na pitiro yung naging hadis na mursal. At tigira na may panutuli Abu Shaykh al-Asbihani may katitian ki Abi Dharr radiyallahu anhu. At tigira na tafakkaru fi khalqillah.
pamimikiran na ni Uso, mga kaadno Allah. Giyang kaya pikila siya na kaadno Allah na pamimikiran na niyo. Kagiging utwa ka pamikiran na ayakatir mga ulama, mga katanong mga ulama na pumaragso para tiyan na uso bubayatan o siya ko Allah. Sang utwa ka pagagaganyan. Ketanga deka adnan yang adu. Ketanga deka adna yang adu. Wala tafakkaru fillah na ubani wa kay pamimikiran na so Allah. Patuhli ko kama binasakan. Maante or kana. Lagi ya. Gimana tuh resulta? Ngaya. Oh, kunti orang kan. Gi resulta ngaya Irakwan na bubirawan na Korea na besiran budi kuan. Peti dawa. Na mereka mati di sira no kuan kana bumane da manggulingan na. Si ko mia na masa. Mia panutul si ko bidaya wanihaya. Si ko mia na masa na aya bu sabab na kungutwa. Di kap man sa giyong kutwa inus walla ay mana miuntu ci ko walla arsien antaw nung waknaba nagibu din di kap mana na miyak kanal amiadum na katido si sa Iraq kaya tewa na malaru so ay mana nagiutu bi sabab na kaya manggulo len sabab si sa giyong kutwa diran di katte kaya kakuna si sa giyong kutwa ko ang mga ay mana mga pumangunot si sa giyong kutwa madhab na misubra giyong kutwa kaya mana kini tesubriran isa giyong utwa ko nila dira pagadati so pagariran nari resulta niya na may binasa sira kabinasa sira ay bu kailangan rektano na paratian tanuanan paratian na antone tiru na paratia na tasdiqum bil qalb panare tiru no mga tarim anu mga pangindar beken tanu si ko mga puso tanuso Titu paratia si ko wala giyong utwa mga sifat wallah. Giyong utwa kapturun wallah napakambek na paratia nga giyong utwa kapturun wallah kagiutu na mi ado ya hadis sahih. Oh, siya kaya pa hulan niya si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Urian yan na nutqun bil lisan. Pero ka ko dila ka. Na urian yan na amalum bil jawarih. Ulalan ka agina ni mala ay niya rektan wallah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Agugina ni imiya kalala antap si sagiyong kaya hadis. Laman tanu na giyong kaya hadis. Giyong hadis na piangi layakan na mamay tubid na kinuha na kanon kay mga tantuwa langu kada na inilaya na kanon laburon si kuma kutub ang mga sunan no. Ibarato Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Muwatta Malik, Sunan Ibnu Majah, Sunan Abi Daud, Sunan Nasa'i al-Kubra, Sunanul Kubra lil Baihaqi na kalang ulang na nasiran inalwi si iku babu doa. Ay mana si iku kapumang ni giyong uta oras. Giyong uta oras aturun sa Allah na pamang ni kaon si wala tapneangon sa Allah. Klaba kailangan ni giyong uta na tesaur na ka sa Allah. Kaya suwan ka na giyong uta oras na tapnay na kaon sa Allah. Kapiyang oras. Oh, giyong uta kapya. Ikadua inalwi ni raw na fadl hadzal waqt. Kapaka lebih giyong kanana oras. Nagiyong na oras na makara lebih nasimbo ang kaon sumed ka. Kagitu iki unayan aki adnar ka. Ay mana ni na suwatan kasi si ko Allah. Aristo. Kaya kapipikiran mo na miya ka masa kabubuan ng langit sa Allah. Udi na miya ka masa kabubuan ng langit sa malaikat yan nagpinanawag. Udi na sulim mo Allah. Na amay kas ka na baka dituturugon. Udi na sala ka gagalabakan ako. Udi na sala ka gagalabakan na baka di pagdi mo. Bapya pangiraw ko na sudsuan la ito mayroon siya. Oo. Na daka buko nga upama ko gagalabakan na di ka di maggimo. O di na gagalabakan na tuturug ka. Namakanaw ka na, piyaputan ka sa mga ulama. Namakanaw ka na, may ilang aso poster wasya kito na inusay na tutuya, tiga na mata, mga dudugay mga tao. Yamanintan ka siya. Yamanintan ka pa. Basa sila sa mapia. Ay ito na dapat masimi sa sugot. Si mata makano alas 8 na tingin na mata na miyan ako mubilag. Ay mana niyan, nagiungot wa titu antap si sagiungot akuan. Naitano pa kanilipatan. Oh. Nagyong kutwa ay mana kailangan ka na piratian ka day pulanan na kaagiyong kutwa ay mana niyan na kapignaw ngaro kapchimba ngaro kuwala kapumang ni ngaro sa relasi kuwala na piya kalipatan ka giyong kutwa oras giyon na oras na miya aloy na sa ora lay dang kutwa katiru wala siya surat Al-Imran at wala alladhina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adzaban nar siya no to mga tawa di ran ditiroon akad na nami na mataanas kami na piyaratiya kami na rilay kaming ka rilan kar kami sa mga dusa amin nagpakalida sa kaming ka ko siksa ko
neraka jahanam. As-sabirin was-sadiqin, mga sasabar na mga patiis. Wal qanitin, nagu mga baraunutan, nagu mga munfikin, mga tawa di siya ni gusto. Wal mustaghfirina bil ashar, ginguto ang mga tao na pagpugno sira sa giyong kotwa oras ginguto ay naluyaro ginguto ama na rampi sa kepita pugno sira do katalubagi ko gagawi na pumangani sira sa relasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Mga tao pugno sira ro ay manan yan na ay ang gilbagan agi mo mga tao na andi ni ikaw magi mo oras na yagno sira no makalilibyan na oras inusang turun sa wala kaysa kapakadibigyan ka na oras na turun sa so Allah kami bibigyan ng kagiging ka na oras na kalilipatan ng mga tao so kadinang katuturog siran tantua masarap mapia kagagdamiran sa giyang kotowa turugiran tigpun wala kanu qalilan min al-layli ma yahjun so mga tao mga sasanggila arupa na yung mga tao mga sasanggila tigu wala as ayabtadiran na miya kaitwitus iku mga kagagawi ijiran di mi pakaturog ipakaturugiran wabil ashar hum yastaghfirun giyong kutwa mga tawa paparatian nira na giyong kutwa nuzulu rabbuna kapturun wala si sa giyong kutwa kepita kirampay sa kepita na pugno siran ro na pumangni siran sarila si Allah subhanahu wa ta'ala. So ema na gina ninggil bakon tanusan. Gina ni asa kana emo sawer tanos iku mga dai, mga tawa pupugusay sa giyong kaya Facebook. Si sa giyong kaya social media. Antaw nung kasi ko sala ko no. Nasi ko kau saya tanu si sa giyong kanana manan yan nakpiparati tanu si ko madagalataw. Pwede naman tanu ko pusto madagalataw. Na ubat tanu lipat panguyat tanu kira na giyong kana oras na pagno siran na pamangani siran sarili si ko. Kenapa aya di tanu dito ro na may ako na biya tiyan pano mga pedakuan. Tigira na buat tanu di pagi sa so hukuman udi na sa puci sa giyong nuzul. Pitiro tanu na pagusayin tanu. Pagusayin. Na ubat tanu lipat Papasad na napakarinegan yun nag-uusayan yung bibiya ko mga tawag giyong puto manang warisana. Si sagiyang buto kapakan bigyan mo to oras. Kapakan lubi. Nakuy malanas ka ni tigunero galabak. Isaw to Ay pinakamalanas ka. Jadi di pangusin na diha bugatan so. Ate pangiraw kariya sa kana yun paparate na so wala apturun si sagiyang anaw nangin to kabuto miya ka yakfi. O to bamiya ka tiukop. Ami asim bengar uncuan la sangot oras. Sarabu miya aparate nga. Doon sa amalong video. Nagira ko mambu sa kana na perate ka na suwala na piya ka turunin sa sumalaikat. Nada karo upag na. Saan mo to? Eno to ka bakaro miya ka kwatsa bala sangot oras udah karo pagno. Ba nateri maru panganing ka ame kada karo pagno. Di kaya kailangan na giyong kana na oras na pagno. Panisi kay kaon ay manan yan na pagno ko na pamangani kaon sa relasi ko wala. So ay man gina ni tigtan way musuyo tano ko mga pagarita no. Ay manan na si ko mga ginawa tano. Asi ko ay manan yan na kapugusay tano si sagiyang kaya lilagi de na ubat tano lilipati agiyang kana na mga kailangan no ipkuno. Kagi emias wa ini naginang buino setan wagi nga dua gimana bu emanan yan na amana ditan diteron na agi mau setan no na ini ta inawan tano to na siwa mo madagla taw na mipupo na sirat. Mipupo kalipatan sirat. Nada sila ng pagno si sagiyang oras nada sila ng pamangani. Kasakan no pamamang ko giyang kaya oras man to giyang kaya masay man to. Na upama ko sukadakla ama na kadin din ng mga Muslim. Miya maratia si Allah. Na magno siran si sagiyang kaya oras apturunun su Allah. Ay norong beturun kaya mana na terima niyan supang ni. Sagiyang uta sopa tagiyang uta hadiso turunun. Na si sagiyang kaya mas ay mana niyan na kuruna. Na upama kaya mana niyan nang gulula tanunan. Na kunabuman mustahil ama kay sesan angkatan wala lagi nga pa niya kita. Mataan. Miya tama sila sa nga kapapawala. Kagire miya sway ni na ditan ay kadagla na mabubasagaw ina di Facebook. Na miyaw manguta oras sa kepita. Na di makapagabdes. Di makapagabdes na mana na di Facebook na ramig miya pita na din yan na mana na mga pamangani sa relasyon ko. Din yan mga pamangani ang katanuan lagi yung kaya. Ito ba mapita lang sa na may kamano miya pita. Na Facebook yan at ina dadagagi siya. Na ore na pangiraw niya ore niya pamamang kuli pangalangap niya sa dunia sa Facebook. Asa ka na yun napaparate na ka na suwala na as ka niya nipturun dyan. Sa ka na yun napaparate na ka na suwala na pagkaturun niya sa sumalayka. Sulim mo yan. Nagyong utong bapitiro na oras. Ay akuan ro. Nakagiyong naman na oras na yun. Sa turun. Katirimaan sa panganin. Nada ka sa mga kapamangan eh.
Da kasama makasimba, da kasama masimba so Allah. Nagungan na di matero. Lagi din Ustaz, na uta pinggirang nga sagi na malay ba itamin na dibukun niya sagi. Dibukun niya sagi. So ay mana niyan na, isa na ay mana niyan na, panyakit. Ay mana niyan na, misusugot si ko ay mana niyan na, mga tao, apugusay nila naging kaya agama. Nagupay ay mana niyan na, sumada kalataw na limpangan siran sa aging ayawa. Sabab ko ay mana niyan, na peralipatan tanu aging kutwa, isa kung mga ala antap si saging kaya. Aging kutwa na luitano, ayad na kalilid, aki aluyan si saging kaya, hadis, na si saging kutwa ay mana niyan, na paminto ano kapamangan ni si ikwalla, paminto ano kapakalilibig yung ka na oras ay mana niyan na rambi sa kepita agwe mana kipupunguyatan sa mana niyan na pagno kanu sa saging kaya na oras na pamangan kanu ron kuwalla simbo ni ron suwalla panambuyang anu sa tahajud pamatiya kanu sa Quran antono ni gilba ka mga pipian ang gilba ka niusan ay pinakamala ng utatiktan wa kapamangan ni sarila ug yung utwa kasimbo nga siko Allah. So ay mana ni nagina niya ay mana niya na resala taro saging kaya mga pagarita no ay mana niya na ditano ng lipatan balasangan wala mga pagarem ya lang ulang na pumakin na dia pagimbit namin sa no di mitanop ko na naging nga mga video tano na pag-share niyo ago ay mana niya na para pakakwatan ulang sa balasangan wala balasan wallahu subhanahu wa ta'ala gian kaya pagaritan wa si Abu Asif tantua marayag nagumasagugu dagian kutwa kaya nagantano si sagian kutwa message yan osayan yan si sagian kutwa niya beloy alang yan si sagian kaya oras tano bikhtisar na api anday para tiyang ka tindig kasi sagian kanan adua ini uno to kasi ko mga ulama wa ahlus sunnah wal jamaa malagi du ayat tindig ka na ayat na abturu naswallahu subhanahu wa ta'ala nuzul haqiqi udi na ayat tindig ka na ayat tumiyurun na naso siyugu wallahu subhanahu wa ta'ala ay sa mga malaikan yan udi na ayat ya katurun wallah naso limo yan na api anda sa giyang ka na dua kakadnan kaon na ding ka pakalilipati isa amala apiyak isabutan ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagiyang kana na oras na miyak kalalay pakaid sa tirimansan wallahu subhanahu wa ta'ala so kapamangning kaon sarila tirimansan wallah sunganin apamangni na kaon pupunon na kaon na ditanwanan kuan sa pikir tano giyang kaiya pagkasabapan sa di ka pakasisim nga kapakaya kasabapan ari ustad sa budmad na giyang kotwaridu samok si iko dulun-dulun na antano na ditano to pakararad sa aya panaguntaman ng tanong nagiyang kaya kalaibali agiyang kaya oras aya pakawriyan na kasi sa giyang kaya pakawriyan na misi sa giyang kaya live tano na pakiin nakakansi ko mga pagariyakan alalayon tano tatangkaden siya ko mga ginawa tano amataan aso di tano di kasiyan di tano di kapkutan wa bitira siya ko mga marataba to mga ulama tano na nainisa para agama Islam aya katuro Ibn Asakir siko kitabian abituan sa tabiyin kadhibil muftari na natigyan na wa'lam ya akhi waffaqana Allah tangkadang kahay pagariyakan tawfiqan tanu wallahu subhanahu wa ta'ala aguska siko kanggelip kasi sagiyang kutuan dudunun so ikasusuatian wa ja'alana mimman yakhshahu wa yattaqihi haqqa tuqati nagubaloyin tanon yan si sagiyang kuto mga alay kalaksik wallahu subhanahu wa ta'ala mga alay sanggila si sagiyang kuto mga lalangan ini sapar wallahu subhanahu wa ta'ala na antunay tangkadang ka tangkadang atigyan anna luhum al ulama mata-mataan aso sapo mga ulama ini kaswat si yaswat kiran wallahu subhanahu wa ta'ala na masmuma atigyan maana so gingka kapupakay ito asi ko mga ulama na nadaari sultan yan inunta na kabinasaan arius tado piyakay baratian sa lagi dusa po dudutian andin de ka kapag desing kaw na ayak kiri sultan yan ka na kabinasaan lagi ayat na piya magunta ka ayat na pindubasan ka sa maratan ng tuwa ka tiruwalda inna ma yakhshallaha min ibadihi ulama ayabu malakan si ikwallah naging tuwa mga ori pa niya na mga ulama maurit niya ng mga ulama oh ko dinikliran ka saridu na wallahu subhanahu wa ta'ala mga pagariyami antoni ini supatianon wa adatullahi fi hatki astari muntaqisihim ma'lumatum na nasuo
kalaleman aokit wallahu subhanahu wa ta'ala ku kapendiaman niyan ku mga tao agiran pepaawingan sa mga ulama na katawananan so ibkidi wallahu subhanahu wa ta'ala sisang kuto mga tao ay abun nagalab kiran naging kuto di dan di ka pepaawingi ku mga ulama kiran nana lianna alwaqi'ata fihim sabab sa sugi kiran kapupaka ito siko gulalan siko mga katuro asiran na angyas siranun na mala kadustaan wa tanawulu li'aradihim bizuri wal iftira na giyang ko takap guang kaabitira si sa giyang ko to mga maratabatiran na ang makaukit sa kapamrak kapamukag nagu pegang ko ben kasiran na naaya resulta niyan mga pagriami na bulusan kabinasaan daabangon ko akamapian inunta sa binasaan nga wallahu subhanahu wa ta'ala ini sumpatun o Ibn Asakir si sagiyan ko tapda safha ang uta kitab na tigina wa kullu man atlaqa lisanahu bithalb so sirano to langulangwan o siran kalangulangwan o sirano to pupekas nira nagiyang kutwa dilairan si kumanga ulama iran sa kapamukag kapamaawing pembinasaan iran sa mga ulama iran ibtalahu Allah azza wa jalla bimautil qalb nasabin-sabin na tiwaan wallahu subhanahu wa ta'ala sa tiuba ayari sultanian na petayagi ang kutua puso iyan na antoni manusia miyatay su puso iyan miyatayagi ang kutua puso iyan ko kapumakindagan yan si sagi ang kutua untol ayabu pugunutan yan nagi ang kutua makaayon na nagi ang kutua ginawa niyan api pa nakatawan niya na malubay na di niyan pumakinig nagi ang kutua mga tao aawidan niran agi ang kuto usayan ko Quran agus iku hadith o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanggadang ka aso ginga di ka pupakay to asiku mga ulama kapamanintaing kakiran di nga di kambal sa mga post asar bu kebinasa ngasiran di ka di mamangbal sa mga message petugo na kasi agi ang kutua tulad niran kaan matiro asigiraw na namarata ipaparangayan uway mga fake account na ayaan tabakaw na napambinasaan ka giyang kutua pagaring ka ulama bopya pa na di nga ibibilang sa pagaring ka na ayaan tapaka na an mabinasa naguan ka talikod yung mga tao na pananggilain ka na nakainis sa paranan wallahu subhanahu wa ta'ala nasa din sa tao bilharb sadya tawa yaman yan na pamabo niya nagyong utawali yuto sa mga ulama mauway na sabnara tiwu o ay hadis udyo to uway na sabnara pagi to ko na matiwo na mga tido ko kau to so sama no to na umadiniklaran yan so Allah sa ridu na antoni katiru Allah subhanahu wa ta'ala si sagiyan kay mga tawab suguk ni ranay falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi iktiyar so sirano to ang mga tao supak nila nagyang kuto mga suguan wallahu subhanahu wa ta'ala an tusibahum fitna kesugat siran din tunay ni fitna tiuba wallahu subhanahu wa ta'ala aw yusibahum adhabun alim udina kitumparak kiran kisugat kiran agiyang kuto kasiksaan malipedis mga uripan wallahu subhanahu wa ta'ala ipentag tano sa mga ulama tano sa pipian tano siran bilang atau tano si sagiang kutua kapumbuka tano sa mga katero bata dilabo igir kisugat kira nagiang kutua katero kuan tano ro nagiang kai kapamaninta kapamagita kapangataki berang-berang apugusan na account ipembina sa sisagiang kutua ingaran ulama abopia apia pensakana dinga ayo na nagiang kutua tindigin so mga ulama na ayasangan niran na isumpay ra nagiang kutua piang adian niran si ku agama Islam na nasaka na kana baraka itigil lagiang kutua tindig amay kami misampay ra kana na adin na baya-baya ka terima anak agusudi na nakana baraka pipa kay u agama tanu agama Islam amay kadingka ketarima agiang kutua tindig na bangam binasa agiang kutua ulama so ingaran yan ribat na ribatanan sa din pakadagan wallahu subhanahu wa ta'ala ugaid na kanaba siir ka ini bagay wallahu subhanahu wa ta'ala kapaka ragundungon sa banggulalan sa marata okay uway nagu suturuan wallahu subhanahu wa ta'ala na kanabaanan matatago sa lima ka uway walakin Allah yahdi man yasha na swalla na naimbagay niya nagyang kutua turuan yan si sagiang kutua mga tao kebabayaan yan na banay pagumano nagyang kaya mga gurutan o si ko datanuro pan kaklusi na katagyang kaya may na Ustad Abu Dailami si
Pesilam namis kan mga pagariami gitu ba pagkaswinami aging kaya pijitan o bitira sa kawango na napsimpay niyo kung mga pagaritan no mula lang sa kipag-share tano si ko mga video bukaan kan mga pagaritan no adem na channel tano sa YouTube matataguro sa mga video tano antap sa pagkasabutan sa agama tano agama Islam aging ko to hadith Nabi sallallahu alaihi wasallam man dalla ala khairin ka fa'ilihi sa din sa maangguna na usama piya nabagian niya naging ko to balas ay imbagay wallahu subhanahu wa ta'ala sa aging ko to minggal bukon na pakandud na mirakan sa salam assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.